Sausa Kaap. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Compostela, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Vanessa. I love you, Vanessa. I love you too, Kenneth. Langga, dili gito magbuwag, ha? Dili gid hinoon lang ga. Gawas lang kung maibabay nga mag-igat-igat nimo. Unya imong tubayan ako. Kana magbuwag na kita ana. Sus, di ta maghisgot ng buwag-buwag, be. Eh, di ko ganahan na. Ay! Kamu na cute, day! I'm so happy nga nagkauyab gid mo ni Agaw, Kenneth. Bagay kaayo mo. Syempre, kisabay dili magkauyab ana nga. Grabe man kay mo mudag tupo-tupo na mus imong igagaw. Syempre, no? Tungod kay deserve ni mo nga makauyab og buutan. Ug mo ko'y laing nailan nga buutan. Si Agaw Kenneth raman. Uy, excuse day ha. Hello, Langga. Vanessa, magkita ta. Kinahanglan ta makaistorya. Importante kayo. Ha? Ngano man Langga? Unsa may problema? Magbuwag ta. Unsa? Langga, ngano gud? Unsa man di problema? Nahibaw sila si mama bahin na to. Ug dili sila gusto nga maguyab-uyab ko. Gusto nila nga mag-focus ko sa akong pag-eskwela. Pero Langga, dili mo gud maapektuhan ang atong pag-eskwela kung padayunon na atong relasyon. Sorry, Vanessa. Pero gipapili ko ni mama. Kung dili ta magbuwag, dili ko nila pa eskwela og tiwas. O dili na ko matuman akong pangandoy nga magsiman. Vanessa, I love you. Pero, sorry. Buwag na ta. Kenneth! Day, sakto na. Ayaw na paghina. Huwag ko kasabot sa akong gibati, day, uy. Okay naman ang takayo, me. Huwag yun may untay problema. Unsaon? Dili man masugot si Tia nga mag-uyab-uyab si Agaw Kenneth. Ako magining sa ba? Nga gitupo-tupo ta mo? Tanawa, nasakitan na hinuon ka. Ay, basula mo kaugalingan, day, Lorraine. Si Kenneth may angin basulo na, ani. Kaya maski pili niyang ambisyon kaysa na ako. Day, Vanessa. Dag, ay masikinit. Kumalagi. Wa ni mo imbitara. Wa, pa. Buwag na, mi. Unsa? Ma, di ba, nakahiskot man ka nga gusto ka nga mamalhin ta og bay? Pwede magpalayo na lang ta din eh. Ado na lang ta sa syudad puyo, ma. Ado lang ko sa syudad mo trabaho. Aw, ikaw. Kung maoy imong gusto, nak. Pila na katuig nga, ni anay mi nagpuyo sa syudad. Wala gyud mi magkita ni Lorraine. Last na mong kita no, pag-graduate pa na mo. Paspasas panahon, uy. Mura magbago lang mini-graduate. Nya karon. Manager na ko, si Kenneth ka, no? Ay, kumusta naman ka siya? Siguro, sima na siya karon. Natuma na gid siguro niyang iyang pangandoy. Kinsa man ni? Oh. Hello? Ay, salamat. Naanagid in taon ko yung number ni mo, Day. Lorraine! Ikaw na, day? Kinsa pa ba? May lain pa ba day kang amigang gwapa? Kumusta naman ka, oy? Okay ra. Huy, magkita tabi. Na ako'y chika ni mo. Sige ba? Kanus aman. Lorraine, asa naman ka, day? Ni anak ko sa mall. Abi pa na akong alas 2 na mag-abot. Padong na. Wait lang kadiyot kay nagbiyahe na may padong diha. Ha? Me? Kinsa man di mong kuyog? Day, bye na uy. Dili ko makatungog nimo. Bye.
gibutang magdiritso. Ay, muling ko na lang usa ko diri, uy. Day! Vanessa! Ay, at last! Naabot na gitaon ka! Hindi mo nga na kay kanimo! Ay na, nadugay kong paabot, uy, kay... Nagpaabot pa man in taon ko sa akong driver. Ha? Driver? Ay, kalaisyon na gani mo? Nakihit siya magugug sakay sa motor good para way traffic. Unya, unsaon? Langayan man kayo nis agaw, Kenneth. Hi, Vanessa. Kenneth? Mag-order us ako, ha? Day, niyapag na ka? Ay, karoon pa ganito nakitag-usap, gidapag yun mo si Kenneth. Ay da! Nga naman di ay ba? Hoy, dugay na tong nahitabo. High school pa taad to, uy. Ayaw kog ina nga. Wa pa ka maka-move on. Ambot lang, Lorraine. Pero, dili lang ko magdugay, ha? Hoy, grabe sa ni siya. Ayaw ka balaka. Dili na mo uban-uban si agaw Kenneth nato. Gigutom lang na siya maong nakipanghaon siya. Unya, ini ko man natog kaon, mulakaw ra na dayon. Bantay bitaw ka. So, una lang ko ninyo. Sige, gaw. Salamat kayo sa paghatod, gaw, ha? Amping. Sige. Vanessa? Sige, bye-bye. Wamlay amping? Nikidat pang amaw. Binuwang ra eh. Sige, ato na ko. Bye. Kalaing bes akong gibati, uy. Amaw ginis Kenneth da. Kibaw ginas siya nga weakness na ako yung kidhat sa una pa. Murag mahilis gid ang ako igagaw ani da kay gitutukan man gid mo maayo samtang naglakaw palayo. Ha? Buot-buot sa kada. Tuod, di ba naman kay chika na ko? Ay, di ay. Day, after pila ka years, nakauyab na ko. Wow! Congrats! Kalagot, uy. Mura mahinoon kong nawili ni Kenneth. Uy! Ay, wa na. Murag plastic ra kaayo imong congrats. Murag dili gyud ka interesado, no? Or wa lang gyud dinhi imong huna-huna. Ha? Pataka man lang ka, uy. Tanan na, magsuri-suri na ta. Niyapag naman ko, uy. Dili man si mawa sa kung huna-huna. Makalagot, uy. Makalagot ka, Kenneth. Wala kiyupod ka mausap, da. Vanessa? Oh, Dad. Pa, bless ko. Nakvan, nauli nam deskinit. Nagkita mo mi ganina. Ha? Oo, bitaw pa. Nagkakita man pa ba yung kanina? Uy, mao ba? O ya, unsa man, ha? Unsay balita bahin ninyong duha? Papa, uy. Wa, uy. Mas mayo glass na to na mong panagkita pa. Ay, salamat. Nahuman nagkitaon ko sa kong gitrabaho. Day off na gitintaon ako, ugma. Makapahuway na ko. Nanawag malagi ni Lorraine. Kapigi ba nanawag aning bayhana? Hello, Day? Day, Vanessa. Sorry kung karon pa ko magpahibaw ni mo ini, ha? Available ka, ugma? Kasal na ko. Ha? Uy, kakalit ko daan na. Oo, kay unsaon, namabdos man ko. Ang gusto sa akong uyab nga, before mo dako ang akong tiyan, makasal na mi. Bahalag, civil lang usa good, unya na sa simbahan. So, see you, ugma, ha? Dili ka mo nga. Mangluod ko nimo basta wa ka. Day, kuan. Ayaw ka balaka. Nilarga nagbalik si Agaw Kenneth. So, wa siya sa akong kasal. Wa kay angay kabalakan. Sige, muan ako ugma. Thank you! Salamat! Congrats, Salamat! Day! Thank you. Ay, salamat. Go, Lorraine! Huwag itaon sa... Sorry, nadugay ko na. Si Oh. Kenneth. Gaw, abi man ako nilarga na ka. Ha? Wapo eh. Pwede ba din akong mamiss ang kasal sa kong igagaw?
Oh, Day Lorraine, una na ko ha. Napakoy lakaw. Igo ragid kong nitambong sa imong kasal. Sorry kung kinahanglan ako mulakaw. Hi, Lauren! Mali mong best friend mo, si Vanessa, di ba? Oo. Mama, ay paglakaw ha. Kinahanglan nga na kay speech para sa imong best friend, okay? Pero, Oy, pero. Di ka pwedeng mulakaw. Abi, paano ba kayo support sa imong best friend? Bitaw, Vanessa. Kunya na ang lakaw, uy. Kausar ba kaslo ng imong best friend? sige. Pero, muinom na akong beer ha. Para dili ko mauwaw. Sure. Day Lorraine. Congrats! Happy kay ko para nimo. Finally, nakita na gid nimo ang laki nga. Para gid nimo. Brad. Pingi ba ako miga ha? Dili ko gusto masakitan siya sama nako. Sama nako kagihimong second option. Og never gid gi-fight siyang ginikanan. Sama nako nga wa gyud higugmaa. Maura to. Congrats and good luck sa inyong bagong journey. Excuse me. Vanessa! Vanessa, kadit lang. Sa babuhi ko. Okay. Sige. Sorry. Sorry gid kayo. Wa ko mag-expect nga ingon anak kasakit para nimo ang O sa maday pagtuon ni mo kanan. Manid ko? Nga dili masakitan? Ha? Sakit. Sakit kayo. Hangtod karon, ginadanin akong sakit. Kay bisag usawan ako pag-una-una. Dili ka na ako madawat gawa ko ni mo i-fight ka na. Vanessa, sorry. Pero dili kay ang akong pagskwela lang ang hinungdan. Nganong nakigbuwag ko niyo. May babae na nga mo'y gusto sa kong ginikanan para nako. Bisan ug wa ko'y gusto niya. Pero wa ko'y mahimo. Sorry. Talawan kay ko. Pero dili na ko kaya nga mukontra sa kong ginikanan. Ug sa tinuod lang. Kasluno na mi, Vanessa. Unsa? Wala ka bang napapansin? Di mo ba? Kung unsa kasakit ang akong gibati, pagbuwag ni Kenneth sa high school pa mi, mas ni doble pa hinuon ang akong kasakit, nga gibati pag ingon niya nga kaslunon na sila. Mao nga nakadecide na lang ko, nga dili na lang gid mulaong pa ni Kenneth. Nahibaw ko nga, moabot ra ang panahon, nga may lalaki nga moabot sa kong kinabuhi, nga i-fight gid ko.